kasabakik. Si Gia nagbuhat og kasabakik. Ngita mo kasabakik na ay suman. Kay budbod nga balangoy kana ay. Good morning guys, sorry si nanay. Balita pa namin guys, kaya magpunta pa lang hoy. Alam ko lang may guys ay. Nakikita ko ang kilo nila guys. Huwag nagpungan na lang hoy. Tapos saging ano eh. Saging. Masipti na lang. Ay, nag-uubak ang abot. Tingnan na yun, naglabong naman. Sige na, dami na. Ay, niya, pinitiro naman. Ay, makakawag. Bye guys. Makita niya ta guys. For the next video. Hi guys, good morning. For today's video guys, magnidnid tagbalanghoy kay magbuhat taong suman. Awa guys, so. Huwag swerte guys, mapil na nagpupo o kamot. Dali kaya ni sumana, kaya masama na, di maghinay. Sama to yun. Kung na maghinay, tamurotag nagdo-duwa ni. Kapoy kaya sigbag nun. Awa guys. Di man nga ni akong bangkuran sa una ako yung lumikos sa photo. Dali na kayo ito. Ako ipakita ninyo guys unsaon pagpuga sa balanghoy nga kinagod. Sus di gidlalim guys. Ato nang likiton guys ang atong suman guys. Likiton na nato tanawa kung saan paglikit. Mao na takibog sa pagtrabaho. Di ba itupi-tupi depende sa pagtrabaho aning budbud ng balanghoy. Na ato ang budbud guys. Sayaw-sayaw budbud balanghoy. Isod kayo ba kayo pigsan na. Tangan na sa lubi ang lami-lami. Nagmayon lang kaya rumaangay ba pagbutang. Urot yung kusog ni nainit sa tapita dito. Muna ni guys, ato nang ipanghigtan guys. Karon dili masudlan sa tubig. Higtan na tugmayo. Ato lang giduha-duha kaya aron dili kay kasa higot. Bukan na atong tilawan loto na guys. Wala na kong ipakita ang kaldero nga gitak-an sa kayo guys. Karon atong talawan ato sa ning tayhokon kay init kaayo. O di ba guys, luto na. Ang kakapoy makakaon na taglami. Oh. Mana siya, luto na siya. Namnam na kayo guys. Mao na ni tanan natong hinimo guys. Mao ni tanan human product nato guys. Luto na gid tanan, gipanghaon na gid tanan guys. Oh, di ba? Kaon na jud tag suman dun guys. Bahala gamay bahala. Ito ng budbud guys. I-shake na itong kuan na eh. Ang pineapple, snack na natin po. Katugo ng kuday ay. Ibuka na ka. Kao nang ikog budbud. Mao na ni among game guys. Na ay kasabakik. Si Gia nagbuhat og kasabakik. Ngita mo kasabakik na ay suman. Kay budbod nga balanghoy kana ay. Sus guys di lalim magbuhat og budbod nga balanghoy guys.
Perting kapuya, pero lami sa siya kanon guys. Lami sa siya kaayo. Tanawa ha mao ni product sa among ginidnid nga maraming na unsa. Ano na siya guys, mana. Ito na itong good guys. Mga na itong good guys. You hold it dyan oh. Din kay jersey si Ikon video. Kaya din mo sa video. Baba ko eh, gabi na ko eh. Yo.